Bakit nga inig? Hawas mo nindot kay imong panit nga mo itong mga gapo na kaya ka. Asa man ka nang? Dayuhunan kayo ng mga pangit parehan ako pambar. Wala po ko kakuha na na. Yeah. Diri ba to agion tong post gani yang nga daghan kay mga hambak nga inig. Hawas mo nindot kay imong panit nga mo itong mga gapo na kaya ka. Asa man ka nang? Usa gani tingalan to yang nga dayuhunon kayo sa mga tawo nga parehan ako nga pangit mga gusto gani siyang moambak nga inig hawas. Pati na siyang buwana putian nga nindot kay imong panit. Amo sa tingalan ang daghan kay mga hambak. Inambakar man dire. Inambakan post lang nang nadare. Nga dayuhunon kayo sa mga parehan nga daghan yung mga asom sa kahirapan. Dire na ito ya. Unsa orasa po ilang close dia ya? Ha? Unsa orasa ilang close dia? Ay wala man ay close dia. Wala dai na close dia. Lakay. Ano mo gani ko? Ha? Mo ganito nga gusto ko mo ato ya para maka-try ko kung ambag ya ba. Pila gani naka close dia ya? Pila ka man dia? Lima ha? Ta? Lima? Lima lagi. Nindot kung kuno na dia ambakan kay naghawas kuno nimo nindot kuno kayo imo pamanit. Karon ka man to. Try ba? Kansi na kayo. Punta ka mat ko kada kang balo na ka to. Nah mga tao. Bunta guys. So karon na pa yung mga tao dito ya. Unsa gani tawag ana dia? Nambakan Falls. Nambakan falls. Mga pila ka kilometro gikan diri apat dito ya. 3.9. Sige sige. Salamat kayo. Eh, tama. 3.9. Ma'am, pwede mong utana ma'am. Saan? Dere ba to agianan ma'am kadtong daghan kay mga ambak gani ma'am nga inighawas ni mga nindot kay imong pamanit. Wala. Unsa ganito yung ngalan to ma'am? Inabakan Falls? Na mo ba dai nabatan ko daghan kay mga akong mga ano di ako matom sa kahirapan nga daghan kay nindot kay ilang pamanit. Wala ko kakuha na na kuya. Wala ka kakuha na. Nga kana ganing daghan dayuhunan kayo ng mga pangit parehan ako pambaro nakakuan ta makasulay pa ta nga inigambag ng nga kanang panit na to manindot sa gayo. Wala po ko kakuha na na. Falls Wala ka naman na nang nalisunahan. Mao kuno na daghan kuno kayo mga ambak dia. Mao ganing gusto ko mosulay mo ambak ano. Sa ngalan ana ganing nga post? Inambakan. Mao na inabakan post guys. Straight ra ka. Sige, pila ka kilometro gikan diri man pa yung dito. Pila ka kilometers lang? Sana all. Gikan diri pa dong Inambakan. Mga duha. Mga duha. Happy to na. Salamat kay ma'am. Happy to mo dai pista diri ma'am ka. Kuno ka gani pista diri mo? Sa cheese. Pista mo ma'am. Ha? Pista mo.